Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Karong adlaw gisaulog nato ang fiesta ni Santiago Apostol. Usa sa mga apostoles o mga tinun-an ni Jesus nga suod niya. Una nga mga apostoles nga ihang gipili dito sa lanaw sa Tiberias. Uban kang Pedro o sayang igsuon nga si Juan. Mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, hinulsulan nato ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimod, Isugilon ko sayod ka man, inialaw, bisay ka lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan Ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Gadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. O kadait sa iyang mga tao, Dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. nagadalit kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawata ang aming pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam noon, O Yesu Kristo. upang sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Diyos nga makagahom ug walay katapusan nga nagsanto sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles, pinagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nga ngamuyo kami, nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo, ug magmalig-on tungod sa iyang pangaliya. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan.
Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan kami nga nagbaton ni ining espirituhanong bahandi. Sama kami sa mga kolon nga hinimo gikan sa lapok. Aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amua. Gisakit kami kanunay apan wala gayud kawadig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayud kawadig higala. Ug bisan tuod, gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala namo sa among lawas, ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi, makita dinhi sa among lawas. Sa tibiok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Jesus aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy nagahom, apan diha kaninyo maoy nagahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami, tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Jesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Jesus, ug iya kaming dadon uban kaninyo, ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo, ug sa makadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios. Mulabi kadaghan ng ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, nahisama kita sa mga tawo nga nagdamgo, ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran, gihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, ug nalipay gayod kita. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran, sama sa mga sapa diha sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawa. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Bisag ng gula sila nga nagdangoy-ngoy, nagdala sa binhi nga igsasabod. Mamauli sila nga maghudyaka, managdala sa ilang ginalab. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Malindog palihog.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Malaausap kanimo. kinutlo gikan na sa Ebanghelyo sumalat ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari kana. Si Hesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod pagpili kun kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha. Kay busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadakuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kun usa kaninyo buot mamahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kun usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tawo nga wala moanhi aron alagaran, kundili pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw o Kristo. Sa atong pag-ampo nga pasiuna, nag-ampo ta, nga pinaagi sa kamatayon ni Santiago ihatag sa imong simbahan nga muyo kami. Mo ni atong pag-ampo, magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug magmalig-on sa iyang pangaliya. Mo ni atong gipangayo nining santos nga misa, magmaisog sa pagpasundayag sa pagtuo. Kay mao man ni ang kinaiya ni Santiago Apostol nga atong gipistahan karon. Maisog sa pagpasundayag sa pagtuo. Ang iyahang kaisog tungod sa pagtuo ni Kristo. Kung sa English pa ni siya, courage, or courageous, isog nga taliwala sa kahadlok, mo sugamak o mo atubang yun sa kalisod o mga pag-antos. Naaman ang kahadlok sa pag-antos, you cannot deny that. Ang mga apostoles, kay baho sila nga magsakit sila, kay baho sila nga mamatay sila. Pero ang naang kahadlok pero ni sugamak yun, maisugon gihapon nga miatubang sa kamatayon. Kaya ang ilahang kaisog nagikan man kang Kristo. Ingon ani ta ang atong kinabuhi, ang atong kaisog magikan ngadto sa Dios. Santiago, kung sa English, James. James. Niadto man guni si Saint James sa Compostela, Spain. Ito siguro ang ihang pangan Santiago. Kay kung buto-hunaon, kung i-translate na to ang James, Jaime man. Jaime. But ang Santiago, Espanyol nga pangalan. Kay ba mo nga tungod ni Santiago, nahimong Kristyanismo ang Pilipinas 500 years ago. Tungod ni Santiago, iyang Christianize ang Espanya. Ug ang mga Kastila mo inianhi diri sa Pilipinas aron pagpakuyanap sa Kristyanismo.
Muna nga dako kaayo ang atong kuan, ang atong utang ni kuan, ni Santiago Apostol. Siya mo'y nag-Christianize kanato. Mga Kastila, tungod sa mga Kastila, tungod kang Santiago. Maisugon siya. Kung tanaw nimo ang mga ebanghelyo, 12 ka mga apostoles. No? This is the circle of Jesus. No? Pero napagid siya inner circle. No? Si Pedro, si Santiago, ug si Juan. No? Gawas nga naa siya 12 ka mga higala, napagid siya mas suod pagayod. No? Muna nga si Santiago, saksi sa mga importante nga panghitabo sa kinabuhi ni Kristo. Sa dihang nausab ang panagway ni Jesus, saksi si Santiago, uban kang Pedro ug ni Juan. Sa dihang nagampo si Santiago sa nagampo si Jesus sa tanaman sa Getsemani, saksi si Santiago, uban kang Pedro ug ni Juan. Na uban pang mga importante nga buhat ni Kristo. Si Santiago maisugon. Nakahinomdo mo sa dihang nagpanaw sila, padulong sila sa Jerusalem. Apan muagi sila sa Samaria. Muagi gid sila sa Samaria before sila moadto sa Jerusalem. Apan dili sila paagion sa mga Samaritanhon. Kay mga Hudiyo sila. Mingon dayon si Juan, si Santiago, Ginoo, gusto ka ba nga ato ning paulanan o kalayo kining mga tawhana aron mga matay ni sila? No? Init kaayo og ulo, no, si Santiago sa puton, no? Mao sigurong gitawag ni sila og sons of thunder, no? Mga anak sa dalugdog. Init kay may gani kay Jesus, kalma ra kaayo nga mitubag, no? Ari ta agi pikas dalan, no? Di ta moagi diha, di ta makig-away nila. Si Santiago, maisugon kaayo, no? Kay diri sa atong ebanghelyo ang inahan, no? Mo'y niduol ni Jesus nga, Ginoo, palingkuran ni akong mga anak sa imong wala og tuo kung maghari ka na. Pero kay baw mo, in the Gospel of Mark, si Santiago mismo ug si Juan mo'y niduol ni Jesus, Ginoo, kung maghari ka na, palingkura kami sa imong wala og tuo. Prangka kaayo sila. Pero maybe the words of Jesus purified their intention. No? Gusto ka nga mahimong taas, labaw sa tanan. No? Ang buot, mahimong labaw sa tanan. No? Kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Kung usa kaninyo buot mo labaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Ang pagpaubos, aron ang pagpaubos mao'y makapahitaas. Maybe mo ni naka-purify ni Santiago ug sa mga apostoles. Maisugon. Maisugon unta ta, no? Diha sa pagpadayag sa atong pagtuo. Maisugon sama sa unang pagbasa nga matod pa, gidefy na ni Pablo, ni San Pablo. No? Gisakit kami, kanunay, apan wala gayod kawadig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayod kawadig higala. Ug bisan tuod gidagmalan, sa makadaghan, wala kami mamatay. Ang ilahang kaisok, nagikan sa Dios. No? Nisalig sila sa gahom sa Dios nga dili gid sila pasagdan. Nganong ako maning gi-emphasize. No? Kay pwede manggod nga isog kaayo ang tao, pero isog siya tungod sa ihang armas pananglitan. No? Isog kay siya, kay naa siya pusil, no? Naa siya armas. No? Amugiro kay siya, kay naay armas. Isog kay siya. Isog kay siya, kay nakainom ang guna. No? Nakainom mo na nga isog kaayo. Pero nakahubog ana, nakatug ana, wa na. Isog mangguna siya, kay anak mangguna siya sa politiko. Mingon dayon dito. Sir, check upon ka na mo, sir ha. Mingon na, anong check upon man ko ninyo?
wa kakailan ako. Anak ko sa politiko. Ako'y anak. Ang iyang kaisog nagikan sa iyang ginikanan nga mga politiko. Pwede po na siya. Por isog tungod sa iyang posisyon nga gilingkuran. Isog kay naa siya sa pangagamhanan, nasa'y gahom. But what if mo retire na? Pa ba ang kaisog? Ang atoon tang kaisog, nagikan sa Diyos. Maisugon tang mo padayag sa atong pagtuo, ug lig-on ta nga mubarog isip saksi ni Kristo. Kini atong gi-celebrate karon, kini atong gisaulog karon. Ang kinabuhi na unta masunod usab nato ang kinabuhi ni Santiago Apostol, masunod unta nato dinhi sa atong kinabuhi. Courageous because we know Christ is in us. Amen. Si Santiago ang igsuon ni Juan, gitawag gikan sa pagpuna sa iyang pukot ngadto sa pagsunod kang Kristo. Binuligan niining apostol nga nakakat-on sa pagalagad sa isikataw, magampo kita. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga ang mga sulugoon sa simbahan, mamuhat sa ilang mga buluhaton diha sa diwa sa pagserbisyo, sumala sa ilang gipanaaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga sila nga naghupot og buhatang publiko, mutuman sa ilang mga tahas, uban ang kaligdong og pagpangatungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga daghang mga batanon ang manggihatagong mutubag sa tawag, ngadto sa pagkapari, ug sa kinabuhing hinalad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, maantigong muambit sa kupa sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga sila nga mihali na, makadangat ngadto sa kalipay, sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangama ni Senyor Santiago, panalangini kami. Diyos among amahan, ang mga pag-ampo ni Santiago, magtabang kanamo sa among pangamuyo nga kanimo. Ang pagpangalagad alang sa among isikataw, mo'y magtimaan sa among pagpanaw nining kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Hinluoy kami Ginoo sa among mga sala, pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak. Aron niining pangili ni Santiago nga imong gimbutan nga mag-una sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kali sa kasakit. Maghalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Langay umataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makigahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit
kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnon nga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nakaangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gay ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upahan, mi pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mi pasalamat kaniyo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan kanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo bumalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga
Mayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, ang panagdait maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pangalian ni Santiago imong apostol, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Kihalad na ang misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.